In 3, 2, 1, roll it. Yes! Okay, start na ta. Welcome sa ato ang 12th episode. Wow, mura gid og kuan. Murag yung na nag-ihap. Mura Murag yung na binailan. Pero kuan, because we decided nga mo ni siya tong final episode for the season 1. Yes! Wow, grabe paspasan, no? Actually, kano sa mga nag-start? Kano sa tong first episode? April 27. Oh, No, April April 26. April 26 na po ang First episode. Yes. Yes. Kasi tawagan na pilot episode. Yes. Kay, para man to sa Lapu-Lapu. Yeah. Lapu-Lapu, Lapu-Lapu Day Yeah. anniversary. First shoot ta is end of March. Oh, Yes, wow. grabe, no? Isa ka. Nakasugakod. paano ka? Malayo pa pero Malayo na. pa rin. Ang pangutana, asa na yung panon? Yung ano mo agtuman. Kung sa may paglalaban ang podcast. Mura jug mo gisuldoan. Actually, mas I'm proud to say why nag-away. Ayun na. Friends again. Happy na mag-awa. Di lang kita sa mga friends. mag-away sa games. As in mo, gumagutok. Mura jud ko sa premyo. Pero bitaw ato pasalamat na itong mga friends. Yeah, Of course. Yes. And of course, you guys will still expect them to join us sa next season. Yeah. Napaka! Ano kayo pa season na uwag ng PBB? Ay, pa-season. Siguro, mag-season na lang, kay murag kapuya din mag-podcast. Oy, mag-edit every week, na-pay-release. Gabi ha. Uy, pero thank you kaayo sa tanan nga ni support nato, tanan nga ni tan-aw Yes, nato. atong mga friends, nga ni-support from the very Love beginning. dun sa like, share, and Austin. Sa pag-support sa pagamayay na mag-uto. Yes. So, kana, Well, in appreciate fairness. namo ang inyuhang kuan, suporta namo. Sa atong mga solid viewers. Wow! Not just solid viewers. So, nasa tayo liquid. Grabe ha. Well, unsa inyong kuan? Unsa inyong favorite episode out of the 11? ikaw. Kalimot ko sa ito nga episode Ato i-check. number. Akong katong lights on, lights off. Okay. Ano man to? Pamburikat Game yun man siya to. ganahan. I think mo to tong first episode nga nag-game. Maybe. Kana atay kuyog. Kay kuan man tong lights on, lights off, question man to. O basta na-game na tayo. Nya ka na question imo nang gi-ask nako. Yes. I think sa kuan na sa episode sa pundok number 4. Oh. Spicy game four. day. Yeah. Mo na tong first game. Yes, lagi. Yes. Most of the first nga First say visitors. friends. Yes. Ay friends di ay ngano Ah. visitors man uy nga appeal man sila. Mao gyud. Mo imo ra nang sayo. Ako yung favorite ka to tong kuan. Sugbo nga episode. Ah, okay. Episode number 2. Episode 2. Ganahan Cebu. ko ato. Daghan ta atog, daghan Nga kita na nakwangan. storyaan niya. Bitaw, Murag almost 2 hours ang shoot. Oh. you know, remember ko mo na natang natay part 2 ani pero wala Wala pa pa. part 2. Season 2. Mara yung mga correct. Di ka daghan man sad gugit ag ma-share sa Cebu. actually. Dili enough ang one episode kay pila ra gud to siya ka minutes. Exactly. Ay, di ba? 39 minutes. Nindot na siya, mag-Cebu na sa ta, pero naatong mga friends, kaya di ba lahi-lahi ba ta sa... Experiences. Napod so, sila. Nindot na. Well, ako, until now, wag pa naman ng Okay. What's up? Ay, Ikaw nako. wala pa gani. Sige. Nag-12 episode na lang yung pwede mo nakataon. Omega, so unsay mo favorite episode? Okay, thank you for the question. Actually, akong ganahan, no, kay makatawag ko until now isang episode 1, gyud. No. Kay, grabe ka cringe. Grabe ka awkward. Grabe gilaban, gid bahalog lang. Isulti na lang yun ka ng, ulit, ang hilo mo din mag-podcast. Uy, ang BTS, yun ato, katawan nan Sige. kayo to, eh. Funny First, kita maguto. mag-record ato. Mura magutog na baguhan patabang. I-feel pa nato nga Yeah. inani din. Adjust pa. Oh, Nga nagunit ag mic. Sa ba ni? Awkward kayo. Bitaw, lingaw. Ba't akong ganahan? Lingaw to. Laoy. Kuan. Uy, ato sa sila pa tanong sa inyong favorite episode. I comment. Uy, sa tanaw sa mo. May pa-engagement. Natay ko may gift card.
May discount card basta mo comment. Bitaw, comment mo sa inyong ganahan. Yes. Ang ganahan ang mo comment good. Hilason mi na tong friends ubahan. Charis. Bitaw niya ganahan siguro sa itong mga games. Bahalad ko sa di na ta masabtan siguro sa listeners kay. Unsa pinakalingaw nimo na game? Katong among Christian nga naglalis mi hapon. Katong unsa man to? Ang coffee. Oh, yeah. Latte ang answer. Katong connect sa mga words. Oh. Ikaw. Ako? Katong muwan na day. Katong kuan Kita ka katong pamakak. imposter game. Kato na game. Ligaw kayo. Oh my God. Katong naa sila Ray Ray, Mumay, o Mami Bri. same. Connect. Katong to fly and flew. Sa next episode, mag-game, gihapon tayo mag-think tag mga other games. Yeah. Wa mo kay Bao, nalagyo mi sa studio next season. Ay, Naglisod ganig budget sa mic. Studio na noon. Manifesting. Basing naiganahan mo, sponsor. Ay, naku, ng limos. Okay. For the, sa tawag ng episode, kaning season ender. season ender. For the season ender episode, I think it's nice nga mag-talk about a little bit about friendship. Oh. Wow. Dali na ba mag-away? Mao na ba niya ang gitawag nga open forum? In public. Dili, na ako series of questions lang. Okay. Sige, game. Kaning, Layla, naman gitay, nag-meet man gitang tulo here. We came from, same man ta Cebu City. Except us. Same man mo. Pero naam gitay, lahat yung circle, like Circle. original. I wanna ask, unsa imong role sa inyong circle of friends? Ay, ganahan ko ana. Mm. Depende. So, example, Let's, na lang, in the context of like your OG friends, like sila gid ang imong home. OG Butang ka friends. I think kung role, katong bata pa ko, di pa ko minyo, kuan jud ko, playing an active role in the friendship. Kanag yung, ako jud ang mag-organize, sa laag, ako jud ang kanang make sure nga included tanan, o na message na si kuan, kinsa kanang bang ikaw ang events coordinator. I think mao na akong role unya. Nadako ay murag karon na mature ko nya naa si Marky. Syempre di man gyud ka keep sa imong circle of friends nga kanang intact gyud mo tanan. I still think nga suod nako sila pero naa gyud ko'y best friends nga kana bang ako jud kanang mao gyud ni akong constant gyud ka chat or kung nasa problema dagan sila nako ako mudagan ko nila. And I think kanang mas mature among friendship in the sense that we don't really expect each other to kind of be present always, all the time. Well, especially physically present, kaya I'm here. But also, we know nga kung magkakita mi, magkastorya mi, murag walay time nga ni pass. So, I think murag active role ko in the past, karon di man sad sa passive, but they know I'm there. Murag ana akong role. Murag kag Holy Spirit. Alam ka diha. Revi, Magparamdam ka. galawin mo ang baso. Holy Pag alam baso mo, red horse. Ikaw, So, Omega. Role. Siguro koan. Keeping the the Energy, vibe o the energy. Murag ana. Magpagawa sa energy. Ikaw ang battery. Murag ana. As in, I think ana. Kay Makita mo sa namo. Imong lips pa lang daan. diba? Ano ba? So, marag mauna siya niya koan sa mga OG friends kay in fairness man sa good namo, nara na usa mo ana ba nga magkita ta niya. Murag tanan naman ang mukuan nga sige kani na mga dates ana. So dili wala jud siya organizer, wala siya murag tanan man good invested. Murag in sync mo tanan. Yes, kay tanan man good same energy. So I think that's one thing murag akong proud ko sa among Same, friendship, most especially sa high school friends. Akong high school friends jud mo kanang kuan intact jud gyapon ba? High school friends ba to imong culture? Yes, yes. Ikaw, imuhang mga OG friends is high school, college? Silingan? College. I mean, nakoy daghan jud kay 19 sad mi sa high school oy. 19 mi kabok so kanang lisod kay na i-keep up na friendship. Dagan jud Pero kag friends. daghan jud kog circle of Mayora biya ka. People's princess. People's princess biya ka. So
So mao na Anyway. siya. Pero listen ba i-keep up if daghan kaayo mo. True. Kung kanang Yes. example maihap lang mo Dali ra. kayo. Imo ha high school na. High school na siya, pero kana sa daghan sa kuog ka ng lain-lain nga circle ba? O niya. Nasa uban nga marag duha lang ni, best friends jud ni, ana. Yan na po uban nga kanang grupo jud, ana. Pero mostly gyud sa kanang OG gyud, kana high school o of course akong kuan mga work friends before. Yes. Yes, kay syempre dugay dito. So naagi hapon, mag-communicate gihapon mi kay mga inana. Yes. Nga. So mo na siya. Ikaw, Amega. Ikaw na yung role sa inyo. Yes. Kaning ako ang director, singer, producer. Charing dili ay. Sama ra sa diri sa podcast. Maraging anak gyud. Dili sa amo ang friendship pod. I think same kang Ravi like atong young pamanta pero like younger days na mo ako pud ang anak murag. Ibutang ta lang they unsa may I think ang best explanation not to like label good myself ha. Murag ako ang glue sa friendship. Murag nice. Kung wa ka na bungkag na. muraging anak. So katong nila ang ako pong OG friends gid ang kong high school friends. Kaya until now friends gid me although same dili me ang type of everyday mag-communicate. Hindi ako mag-communicate gani mi kay magsawayay mi, mag-away-away sa group chat, love language. Kung sila ipanawi sa each other. Pero katong nilarga ko diri salda na lang pud gid sila magkita. Ana. Katong napagug ko didto pud sa Cebu. Kay kuan gid hiligid ko kanang ambot naasad ko energy sa una nga mo organize nga. Na jud ko energy nga uy laad ta ana kita ta ana ba after work. Imagine after work, di ba? Work ta 8 to 5 na usually sa una. Yung laad pa ini kagabi. So nako ingana yung energy so hiligid ko mo tapok og friends. Pero I think before nahitabo ang pandemic murag hinihinay kong ni graduate ana murag di na ko mamugos. Mo invite ko pero kung dili ka okay. It's okay. Ana ba? Okay ra ka murag I think good thing early ko ni mature ana nga aspect. Kaysa una mamugos mo kung laag ta. Ana Ang ba? luod ayon. Di ba nung kuman luod? Okay. Libakon lang ang wa. Charing lang. Ing ana lang. Pero karon I think kuan na lang ko karon kaning kuan na lang ko ron kaning chill na lang sad Chill ko. lang, Oo. Kina naman sa ko diri. Pero I think mo kuan jud na mo change jud na over time. no as we mature. Yes, as we no? age kay syempre kanang ganan. Naputi ato ang thing good. Yes, and of course ganan ka chill na lang. Yeah. Ana ba? Ang friendship di man gud dapat pugsanay gud di ay. That's true. Yes, I think lang no, dili siya pugsanay but also na-adjud ma-appreciate jud nimo nga naay effort. Yes, like it has that's to be two-way street. Yes, of Oh. course. So I think kung mag-think lang ko ba kana in the past dapat pundok ta and all niya karon dili na siya ma-happen no pero mag-recall lang ko katong pag-uli nako appeal gyud sa akong schedule sa akong mga best friends ako jumita kitaon like nagyud ko childhood best friend nga churchmate mi sigla-gla so kanang murag naka-schedule jud siya nga kita gyud niya ako ang best friend sa work pod si Temtem kita gyud mi na jud mi day nga kami ra gyud duha niya akong best friend si Kong si Fila kanang I think important lang gyud nga murag mo keep lang sad gyud mo og murag naa lang gyud mo i-time gyud nga mo catch up Yes. ana but again walay pressure nga uy nabiya ka uli biya ka dapat everyday ta walay ingana pero I think important sad nga naa gyud effort nga i-maintain Yes. i-maintain ang relationship Like it doesn't have to be super extra effort na, no? I think magkita lang mo catch up. I think that's very sweet na nga moment, no? Oo. Dili kailangan nga like coffee di kailangan Oo. mo manlaag mo para lang ito ingnon nga, di ba? Nasa ko i-add ana kana sang friendship ba kanang ma-feel man sad animo ang energy kung if it's still giving. Yeah. diba? And so true so basically kung ako like sa ako personally I give the energy that I receive. Ana ba? So if ka-feel ko nga uy naapa ang energy nindot ang vibe so muna it's keeping the friendship. Pero if na kayo ma-feel nga murag off naman so in ana but it doesn't mean nga bad people more or something. It's just that maybe wala na siguro ginang spark or something. Sometimes mangita mo gutag source of energy pod like True. need ko mo hugop nimo kay Yeah. kay para ay ana ba dili pwede nga wala kay energy asa mo kumukuha strength nga para Yes. i-keep ang friendship di pa sana na kumakuha nimo so Mm. might as well salain na lang kumukuha energy nga makahatag mo True. yung same energy Mm. nga na ba no
usahay sad nasa kay ma-feel na friendship nga transactional na lang. Yes. Diba? Like if I get something from you or Yes. you get Oh. something from me. Pero ako personally, I don't take it against them because Mm. Yeah, just like nila, naanapog ko own thing. Kaya sometimes, Mm. I'm not always available. True. Ano, And sa also, makasabot they ka. feel the same thing. If Yes. they feel na off sa atong energy, di ba? Respect. Yeah. They would know nga, this isn't Yes. working. That's Mm-mm. true. And again, it doesn't mean na, the friendship has already ended. Yes. Like, you can Yes. always, like, go back, Mm. catch up. Wait, like, you know, Naman ko tayo season sa atong life. True. No, nga, that's true. na inig-mature na to, ma-realize good na to, nga, okay, mao gyud dapat gyud ang friendship, low maintenance gyud siya dapat. Mm. No nga, you enjoy your own company, and maabot gani ang time nga, kanang ang higayon nga magka-bonding mo, you treasure it. Yes. Pero again, dapat yun, it's a two-way street. Mm. Kay dili pwede nga, ikaw lang ang ganahan. True. No? That's Speaking true. of kanang friendship maintaining ba, Mm. kanang I don't know if common ni or inyo or chikal mo if unsa inyong experience, but akong best friend, ako ko'y lawyer best friend no si Attorney Kong. Atong siya na mention pag Attorney Kong! ganun niya mapa-mention no. Hi, Attorney Kong, thanks for watching. Hello, Attorney Cromwell. Nada ko'y kaso ipako. Chan. Kanang kabaw ka dili murag grabe kayo may og mag-chat like grabe important stuff or like magpahunga or whatever pero kanang karon gani Manglibak. Apil na na. apil na na. Pero di ako lang ba kay grabe kayo ang murag maintaining the friendship through reels. Kay wala naman kada kani wala kay so wala siya ipagawa. Wala siya ipaghungawa sad ko. Send lang. Kapoy sa og update. Oo. I'm pretty sure na siya pagdadaanan pero murag wa man mi nagstorya. Lisod biya pod if chat lang. Mm. Day tag hundreds of reels from him and from myself siguro so murag makatawa ko nga kada sige maintain Kung ano lagi man daw na- na siya ron, mauna na siya ang new love language. Actually. Reels. Mag-send of reels. Mano man na ron sa abang friend. Di ba kanagan niya sa TikTok ka na bang mga meme nga maglagot? Ano basa akong reels? So, react. Nga daga na ikaw gisend mo. Oo, sa labo na sa Gen Z part na sa kuan ron. So I think ing ana Kaya naamon sa gunang streak. So, streak yeah. so dapat mag-send mo everyday to Ay, ng ana. okay na. Oh. Ano yung dagay kay kung ma-receive? Ano titiri nga, anong dagan man kaayo ni? Unya ka nang na-time mga kapuyig. Tanong Di naman ko ka-keep up, ani. Di, pero usahay manggod kanang di ba we're always on our phone kanang ang thought lang of sending a reel to a friend like in my case every time nga nay funny kaayo makauna na jud ko nga malingaw siya Malingaw, ani. yes. Then siya sad ko mag-send siya na ako kay kabaw siya nga malingaw ko ani so I think it's just a like our way of saying ba I'm thinking of you. Yeah. Pero like wala ko'y time na magsikat ta. Yes. Something. And also, not because nata abroad, ang atong friends nasa Cebu, it's not like we always have something to share every day. Yeah. Because we just live, sometimes we live like a life with like a routine. Mm. Nga same lang, di ba? Alam mo po, everyday ta magchika. Even ganit sa Cebu, if you can remember, di mo ta everyday mag-chat sa atong friends. Yeah. Di ba? Huwag mo kailangan i-share everyday. Yeah. Speaking of kaning kuan ba, reaching out and stuff, let's talk about kaning mo grow apart. Sure. Growing apart. Sure, but dagan siya. Sure, ganang ihap na Ilan naman ka friendship and then ani. So, growing apart, I think subconsciously or consciously, do you think it's sad or do you think it's beneficial or it depends? Yeah, it depends on how you parted ways. Mm. Diba? Kanang, maulig kita kong giingon na na-adjure friendship nga, nindot at first, nga, later on, makarealize na mo na, ay, dili jud mo compatible. Okay? Relationship man sad ang friendship, Yes, diba? correct. And it doesn't mean nga, bad people mundo ha. Yes. It just meant na, it's time for you to move on. And it's time for you to grow, but not together anymore. Yes, Diba? Mm. And kanang at least you say thank you for the beautiful memories, diba? Kaya lakon lagi ka. Wala, uy. Naan lang ganaw Ah, sa kinsa man to. Nagtunto na kagli. Pero kay honestly, nadyo ko yung mga gipang end na friendship. Ay. Kay tungod lagi na ba? Dili, Ato yan ang mga pangalan. Wala mo kaila. Comment lang mo, feel nyo ka mo. Actually, murag nagani sila. So inana, pero mo like in fairness adoy like naman jud tay mga nakaaway no, di ba? I don't know. Yeah. Well, maldita Oo, jud ko. oo, oo. No.
So nakoy naka like suod kay mi, marag Away mo. nagkaaway mi niya. In fairness no kanang nay mangutanan ako mo na jud gyapon ko kanang pero good jud to siya nga person. Yeah. It's just that nabot lang jud mi ato nga time nga nagpinulanay siguro mi sa among kalingon, siguro mi ganahan with each other, but it doesn't mean gyud nga bati. Or katong nga moment naka-realize ka nga I don't think it's nice for you to be friends again. Yes, ana ba. Pero friends man gyapon mi balik but not as before. As close as before. Oh, ana ba, di ba? Pero mo lagi na kanang part man na siya of growing up. Yeah. Yeah. You sometimes you get more friends or you get less. Yes, friends. and also it's a learning process Yeah. for the both of you, di ba? Yeah. Ana, good. Basta kuan lang good after. Pila may processing days ana. May turnaround time. Like 7 months food. So anyway, so mo na siya good dili mo na akong gingon ba nga dili lang pugson. Yeah. Ang Do not friendship- ghost. Yes, do not pugos. Yeah. Cause dili na siya pugson kay matoxic man gud madugay. Exactly. Nya, Yeah. kana na noon diha na noon nga time nga mas mubati na noon. Bati na ni no, bati na hinuon ang pag-part ways ninyo. In general sense, ba't isa ng pinugos eh? Exactly. Nya, kuha na noon nanan mo animosity to each other ba? Yeah. Kay tungod ana. So better kung ma-feel na ninyo nga wala na, pwede dili na storyaan, di ba? Naturally mo kuan ra man Yeah. sad na. ana. Malimtan na lang kung Malimtan, mahitabo. exactly niya. Kung magkita balik ana then hi hello Hi, gihapon hello na lang. ana but kana para walay gubot Yeah. ana di ba? Ikaw, Amega. Well, ako naka-experience ko growing up, ni-grow apart ko sa uban akong circle of friends. Well, during college, daghan jud kong circle of friends. Like, na-share mo na ako ninyo nga feel na ko sa tungod ka, like, some people would consider me like social butterfly. Nga early ko ni graduate ana bang kapuya dagag friends eh. So pero wala to na ako siya gituyo. Dalang to nahitabo nga na circle of friends. Ang akong OG ako minang high school. Yeah. Bisag mag-away pa mi kanapuan magbalik ra gid mi. OG mo Oh, naa-adyo ko yung circle of friends nga close gid me during college days. Dinay nahitabo. Nga I felt betrayed. So niana ko nga I don't think gi-treasure niya ang among friendship as much as I treasured our friendship. So ni let go ko usara to siya ka person but since murag nadamay man ang tibok group murag sila na lang pong tanan akong na let go. Pero friends gihapon mi Ay, but- hila. Amega. ug Nico. Friends Okay ron. Nakikirig na ako ng tingog. para sa views na ni pero ni grow apart mi pero friends mi karon pero dili na mi as close as before. Nya sometimes magthink ko ba close man kami sa una, mauban pa ko mag-inom sila. If mahubog sila I take care of them but it just so happen nga ni college man to nya ni una ko graduate nila nya murag nagka akong life ni shift akong focus nya napa sila ato nga stage nya ni focus ako sa other things. So niana ko nga I think it was the right time for me to lay low, lie low kamo na ang bahala. Oh, basta mo na, basta mo Oh, na. basta murag hinahinay na Lie o ni low. drift apart na. Unya karon sakto na lang mi, hi hello na lang sad mi. But again, it doesn't make Yeah. them a bad person. Yes. It's just that again that moment, I think that was the moment nga Na-realize ang ko na. gisen sa universe nga that's the moment nga mo drift apart. Yeah. And you have to slowly let it go and open your open your heart to other friendship nga mo ka-help ni mo kay that time ni kuan bi ako nilahi akong ni shift akong goal. Yeah. That's true. Ako? But wait, sorry. Sorry, but honestly, ang kanang mag-think ko ba in retrospect, na a part of yung kung sayang ato nga friendship. Uy, if ni hold ko ato nga friendship ba unsa kaha. Pero happy mo ko sa akong situation karon. Yeah. Ang importante naman jud you don't live kanang wala kay regrets ba? Dili Yeah. i-English to kompletuha. Ayaw na oy kapoy oy. Bita wala regrets. Oh, ano ba? Friends man gihapon mi tanan ron. And I'm happy kung asa na sad sila. Ikaw, Omega. I think growing apart is just really part of the process. It would start personally for me kay proximity yun. Kaya di ba, mention ko sa high school, ako yung barkada like 19 mi kabuok. So you can imagine, unsaon mo na pag-maintain ang 19. So naagid na yung mga close. Within that 90 na So, apod naagid na yung mga group. group. Mm. So
Usa ka klase man na Oh, friends. and actually, mo na, part anang 19, mo na katong nilarga kong Toronto, si Gwen May ug si Joy Ann, mo na, appeal na sila na. But anyway, what I'm trying to say is, katong from high school to college, gitry yun na namo among best nga. We meet up, naghinahinay naman og larga ang mga, imagine ha sa 19, nilarga nag-Australia, nilarga nag-everywhere. So, kung nay mo uli, maningkamot pa nga magpundok, until murag na, kuan lang yun, murag ni drift apart lang yun me. But I still feel and see them nga, uy, ako ginis lang suod sa una. Murag walay, yes, they grow apart in the sense of like we're not regularly communicating. I don't know anything about their lives anymore compared sa katong sige pa spend time nga ilang parents kung sila nahitabo sa ilang balay. Dai, imagine sa amo ang kasuod na ami barkada si Princess. I'm not sure if she's watching us, but Sabi ko, I'm not sure if princess pa ba siya ron. Kasi prince na siya ron. hey, dili si Princess kasi mga anak ako ang kinugos. Day, high school pa mi day nasunog ilahang balay. Ang ilahang balay luyo na sa amo ang school. Kana gani Mandawe nga super ay nga market. Naa sila puyo diha. Amot if ka but St. Joseph unya Mandawe nga market. Day nasunog na day. Imagine kay kami tanan sa among barkada ni dagan mi nga to sa sunog day. Nang habwa mi sa ilahang mga gamit. So like imagine. Nga na dyan makakuan. Putting yourself at risk nga kato na time wag kami kahuna-huna bahala na sunog bahala unsa mi ka unsay edad na mo ato like Masagip lang ang panty ni princess. so anyway ana mi So kasuod actually, gipahinumduman ka, princess. Yes. dili nag-recall lang ko ba nga ang level of friendship nga grabe kaayo for you to muadto ka dili safe dangerous nga situation to put your life at Yes. risk para sa imong barkada but karon kay di kay mi halos magstorya na but that doesn't mean nga murag uy di na ko ninyo wala na ta kanang wala murag ni grow apart lang yun like literally growing apart pero kabaw ko if magkita mi Chika dyan todo. mabalik na sa tong Ang tanan sunog. mabalik na sa tong tanan Ka itong pagsunog, princess. Uy, tanan maistra gagi nag-away. away so I think kana mo lang muna siya akong makuan nga murag part gyud siya kay di man sad good ka ka-imagine nga mo maintain yung kag relationships nga for the longest time kay kwan pud na emotional investment pud na True. like maminaw ka sila mukuan sad sila nimo murag time, nila, ana, ang uy. time and all I think I'm just fortunate and blessed to think about them and say nga oh we had a good time Yes. yeah we had the best high school college work kanang when we were working together I think kana murag blessing na siya nga makalook back ka sa imong kinabuhi nga kanindot ato nga panahon oy well you would want to maybe experience it again but Or relive the Yes. or relive the moments but you're good now like oh we're good now Yeah. okay sa takaron with or without that nga mabalik pa to na friendship or dili man gani man na Like, And gro- also, that's the most important thing. Nga, ang imong ma-remember are all good Good memories. memories. Na, Pero diba? mahinumduman man ako ang mga batisan. O ba na kung bati sa batasan? Na mamo mo na makatahapi sa friendship pero mga batig batasan. Kana silang Saisi. Saisi! Who is what ka-like Ka-supporter. Concert! Si Offset. Si Saisi nga dito sa Boracay. Kay birthday niya. Belated happy birthday. I-greet yun ang mga 100 ka-comments. Naging happy birthday sa akong BFF na si Saisi. Yes! But before that, talking about growing apart, I think ang growing apart ba, it also starts with silence. No, nga, I think you just stop talking and then murag, wala ini-initiate nga mo reach out. And then, it just started really from that silence nga. And then the silence became so loud nga na-feel na ninyo ang silence then it nakarealize mo nga oh we grow apart and I don't think growing apart is always has a negative connotation of the Yes. no I don't think so going back kay Saisi wow dili kana ako mga OG friends but na ako'y na-maintain yun nga, super close friends yun ako sa college, si Honey nga. Pero may po na mag-share sa ato ang Hi, year. Honey. Honey nga, Thank you for supporting Yes, us. gikan siya og Pinas nga, mo pa pagbalik niya sa Maldives. Oh, wow. I love it. Na siya sa Maldives na nag-work. So, Oh, hi, Honey. Hi, Honey. I-hi ninyo mo, share ba nag-read? Hi, Honey. Salamat kaayo. Ako na lang sa di-ad, kaya di ba nag-story tawag long friendship, na-add ko'y best friend dyan ako, nga since grade 1, elementary. wow. And then hatod na family friend na nandiyan na mo. So si Kirsty, hi Kirs! Hi, Hi, Chris. Chris. So, kuan,
So, classmate me, grade 1 to grade 6. Yan, nagka-classmate po mi pag high school. Yan. So, na-maintain yun ang friendship man yan. So, kana sad, Precious, kuan gyapon mi, communicate gyapon mi niya. One thing sad, ganung makana ko nga best friend yun ako siya, sin kanang for long term, for keeping yun siya, kay katong, kanagaling, mabilib ko ng friends na, so kung friend ni mo, kanang kaila dyan na ni mo, di ba? So, kanang, murag, naka-remember dyan ko na siya, dili ba, pero medyo emotional to siya ka time, kaya kanang high school mi, murag na siya nadungog about nako, nga bati niya. Ni Kwan May siya, ni sad Storia up dun siya nga, di man yan na si Karina. Na, Uy, dapat ni Sol- ingana gid ang friend. Yes, Oh. inana ang standard nako. Yes, ingana gid dapat ang diba? friend. Ana Oh. ba? So, mo na siya, hikers. Di ko ganun anong friend nga, panang ganing sa table ba, dili ka i-defend. Kaya no, ako mo defend ng good friend. True. Kanya, kung dili ka ingana na, kung feel ako ma-betray ko, Yeah. I don't need you to protect me all the time. Yes. But if you know something is not Right, right, yeah. about me, if that's something that people are making up about me, Yeah. I think dapat pag ka as my friend, you have to Yes. defend me. Yeah. And also, Stand you, up for me. Yes. you would know the right, Oh. you would know the right time nga, kailangan, nga, Yeah, murag, di na siya, Yes. di na ni mao. di na ni siya murag, I think I need to say something. Or Yeah. ana ba? Period. Period. But, Kuan, in conclusion, In conclusion, nawa na tayo next question. Yeah. we are keepers. yeah. Keeper kita friends. Of no? course. Pag nagka-friends at ta. Yes! Or plastic ra ba ni? As in. For the pod Panawa na season 2. Bantay. Kung friends pa ba? Kung ini ka episode 1 sa season 2 mo. Lahi naman. Sa mukha! Mayroon, awesome mga keepers. Nag-away na. Nga, friendship pa yung last episode. Ang worst dahil wala na yung season 2. 1 year naman itong 12 episode. Simba ko nag-away na ay. Ang mga followers, asa naman po nila? Maluusan mo sa 300 viewers. Sa mukha, oy. I wanna ask also, na ako yung nakita mo sa Twitter. Not Twitter, TikTok nga. Yung sa inyong comment about Ani, nga kung kung friend ti ka, nya friend ka sa kong kaaway, dili ta friends. Ako dyan na-react. Parang ako no kay Kwan. That's so immature. Mm. Muna, magsigid yung kong ingon like sa akong mga friends, if nas like kaaway, or ako ako na ako'y kaaway. Yeah, friends sila, ana. Muna, dyan ko nga kanang, okay ra ha, kanang, it doesn't mean nga dapat kaaway sad mo. Mm. So, friends mo, and I'm okay with that. Mm. For as long as, kuan, walay, Hindi ko naman siraan. walay, Hindi ka maghatod-hatod paniraay. storya. Yes, we're good, ana. Mm. Ako, kanang, the same kang close to my heart. I feel like, niabot, sa una siguro, ay, murag, Bata pa kisa itong naman bata pa. Oh. Ali, Pero pamaymay ka ba? mupalit og away, mupalit og away, mas iboy labo. As in, para yung maingon nga close friend yun. Ang ending, ikaw may na prinsesa. Ang ending friend na sila, kamag-away na. Uy, speaking of, I don't know, dapat man dyan tayo time, no? But Ah. quickly share lang ko. Go Share lang. mas ako sa akong high school, OG nga barkada, no? Before me ni-graduate, naami barkada nga, na nakaaway lower year. I don't know. Grabe sa yung mga away. As a lower year. Pero, ang away ato, kay kanagong love life lang. Okay. Wala ko kay baw sa details, pero dahil, amo bitaw ng, imagine na kami sa barkada, amo bitaw ng gisulong ang lower year. Tay happy tiwa ka graduate. 4th year na mo ato. Third year among giaway. Gamay mga utok. Ana nga laga. Oo. So I feel like pag bata siguro mo like invested ka sa friendship, you feel like unsay na feel sa imong barkada. I-feel ko Feel di sad mo. ko. But karon nga ni dako na, amrag karon na mature na ta. Amrag I feel like kana di na siya. It's not your battle. yeah. Like, it's not your issue. Wala It's not man my kay business. concern. It's not your business. Nya kanang murag that just adds up negativity into your life. Murag okay na kay kontra ay maglagot sa kuana niya. Yeah. Ana murag dili siya nindot nga trait if ing ana ka. Yeah. But makaingon lang ko sometimes though naalang sa joy issues or dagko nga concerns ya kana example akong best friend Yung maipit ka. makuan jud ko kanang
pinangga magud kinako ako mga best friends. Kaya kana nga best friend ato akong gipang mention ganina. Suod jud kayo mi ana nila. But for example, si Attorney Kong, kung naa siya issue, naa siya concern, o niya, ma-feel ako nga major, dili sad nako malikayan nga ma-feel bad murag ka. ma-invested sa ka, murag maglagot ka, magkuan ka, but it doesn't mean nga Imong awayon. Ako, mga away, ako mo palit sa away, murag it just means I care for him, okay, I feel you, I can relate to you, I understand nga na imong feelings, pero dili nga kanang Not to the extent na maapil ka sa away. Also sa siguro kay wa makakaila sa iyang kuan. Murag gikalagutan. Kana siguro medyo maglalit valid ang chika. medyo valid guro na no nga ikaw mo feel ka mao ba galagot ka anak kay sa kakaila. Pero kung common friends gani, diha na mo apply nga rule ka. Kung Actually, good point. Kay, nag-think ko ba, nasiko ko atong ko nga, ano ko sa kaninga age, kung away sa kong friend, away na nila dapat. Pero nag-think ko, na anak ko nga, kung best friend na ko, na siya kaaway nga wako kaila, nga gibastos siguro kong best friend, ay, mulaban, jud ko. valid na na siya. Kasi depende sa situation. As per nato, valid na na Valid siya. siya. Kung ako kailangan ng pasniya na awayin ko na, ano ba? Pero kung common friend or like within our circle, away mo, inyo na ng away. Hindi na ko mo appeal, ana. Di man siguro magaturhatulog storya. Hindi na nang away basta kung mag-abot ang tanan why mo salida. Why mo salid? Or pwede rin sa mga open forum. Mag-abot. Minutes of the meeting. Kita na lang mo precise. Kita may mong lupon sa barangay. Kagawad. Very pudlong na Ipodro mo village. Kana, pero kung ako kailising ka, mga away kong appeal. I remember, pinaka-petty gid nga away sa kong friends. High school. Pero same year, Rami. Away nilang pika-section. Nya, kung duha kamiga, ilang sulngon. Nya, akong giuwang, pero pag uwang na ko, gakos ko sa kamiga, ayun ko, ing na siya kuan siya. Kung may akong giuwang ba, kung may uwang, pero ko, ing na kuan siya, ba't siya uwang ko na, gamay utok. Pero omega, ako sa may heart ka na nga time kay high school pa man na. High So, school. wala pa sa kana. Wala ka to focus, friendship. Exactly. Kana. So, kung in general lang, di lang ta magapila-pilog away. Kanong mga may nakaaway, inyo na nang away, i-assess yung kaugalingon kung sisayop ninyo, dili kay amungon ninyo nga dapat suposan mi nila. Also, kung I don't know ha, red flag na sad na siya kung ang friend mo ana nga dapat away sad mo ha kay away man mo. Kana at that moment makaana nakakinsa joy ko ano problema. Imagine na, may ano siya niya, 40 years old siya, imagine na. At this time, girl, Murag- marag murag- kinsay. Marag kinsay ka ng kuanan. Kailangan kag seminar. Okay, Asa ka stay away. I wanna discuss about our kuan. Kadagang i-discuss. Teacher beta. Discuss ba? I wanna talk about. Okay. Let's talk about our friendship here. Pero funny questions lang ni. I love it. Di na tayo magseryoso. May bawa na dyan ni true friendship. Bakit pina I love you ganyan love? See you loves. May naroon yung kuan. Na-resibo. Naratay kuan. Kaning question is, sa atong circle of friends, who is most likely? Ay. Okay. Sa whole pundok. Okay, sige. So pwede ta mo mention ng names. Mention tag name. Sayang, wala mo diri. Sorry mo kasi. So sila ra atong pilian. Actually. Safe ra tan tulo. Yes. Sige, first, sa atong circle of friends, who is most likely, for any reason, mapriso? Hello. Kinsa man. Ako na gunaw na ko. I think. Who is most likely? Dungat na. Wait. Duha ako answer. Top one. Top one lang. Top one. Sige. Top one. Sorry. Ready? Sorry, wala Sige. na. 1, 2, 3, go. Kevin. We love you, CZ. Pero Sorry, wala. Wala magkadiri. So, ikaw lang sa. Si Kevin yan. Nangunay mo. Una yung ikon. Ayun. Matag kang reason, sige. Anong Chris man imo? Si Chris magod very bold. Very kanang I wanna do what I sa TikTok dai nagitara, nag-drum.
Mag-pickleball. For fun lang ni sis ha? No, it just means that he's putting himself out, Out there. So, basing lang ba na siya mapunitan nga, uy, illegal man din. Oh. Ikaw, Mega. Kana sa kay si Chris risk taker man ko kay siya. Ah. Nag-intense ba? Ah. So, di ba kung risk taker ka, dako sa dyan ang risk. Ah. Mapriso ka. Simba ko. Chris at risk. Ako si Kuya Kevin kay kailan man ko niya kapila na ba nagipataw sa principal's office. Pwede gini mapriso sa Maldita. Okay. Alright, next. Sa atong circle of friends, sa atong pundok, who is most likely who's most likely addict sa porn? Kinsa man. Grabe yan na question, oy. Sige, ready? Dungan gyapon ta. Dalan nga punta. 1, 2, 3, go. Si Angelo. Imo. Kev. At least lain-lain. Sorry, Okay, Kev. kaya sa sad, gano'n, away na gini sila. Huy, ba si maglagot si Kev? Pero Sisi, like, nasa kabalo na ka Sisi, uy. ikaw. Actually, wako ko kabaw. Wako yung mating. Pero, like, Ano si Kev? I just wanna say his name. Kabalo na ko sa reaction natin ni Kevin. Wilby. Actually, okay ba? Di saan ko convinced man nga siya. But nag-think lang ko nga, basi siya, wapa siya lingaw ron. Bagay check time. Ako si Angelo, kay dugan mo siya uyab. Sige na siya porn. Oh my gosh, Like, just for fun, just for Imo, fun. yung mga porn. Uy, edit out na ako dyan. Sige, next question. Sa atong pundok, who is most likely will marry for money? Dungan pa. Ready? 1, 2, 3, go. Sex! Sex! Ang gaya! Traidor! Sa ligbong dati, wapilan niya. Sex! O ano, ako man ko, no? May naman ko tayo episode, kakatong Gawan. friend or money. Wow. So, mo na. Friend man to. Ay, na Mary. Sorry, nagot. Uy, why not? Oh. Because, So, mga yung nasa ko na huna. Okay na. Nantay lang ka sa season 2. Wala, nagsugod. Bev, imo. Sainta. Beb, sorry, Okay. Beb. Ba't gano'n ka na yung mga questions? Oy, kalay. Anong Bev man? Guwapa magot si Beb. Guwapa, sexy. Oh, safe na yan. No, but seriously, parang kuan magod kasi Beb. Kanang, ay mo ang expectations, basta yung ani ganignaw, yung ana na siya. Basta Stereotype? Stereotype. Oh, okay. Right. Murag ang kuan lang ni Beverly ba? Kagats ko ano kay anak nga idea because si Bev vocal man sa siya nga he wants a man who can provide. Yeah, that's And deserve. Kung sa day, for, Dapat lang. for economic reasons. Yes. Mga si Bev ako, kakabamon kong ganahan Dahil gipaningot ko ani murag banglagot ng mga friends. Ay, katawa ko, wala siya kadugog pag ano na akong seg. Katawa siya siya pa. Ayo, katawa siya kay Duwag, Duwag, Beb. Beb. Pag ano niya, ay ako di. Sige, kani next. Sa Sabot ka adi nga ko As in, like, sa atong pondok, who is most likely ang makancel? ang mga cancel. Ah, dapat tubag, dapat tubag. Mamasan. Wait lang. Sige, nalas ko ito, mag. Ready? Okay, 1, 2, 3. Okay, go. Si Karina. Actually, ako man ang answer. Kami ni Kevin, ako yun na ako man dyan si Kev. Kev na lang ko. Ganong Kev bang ka? Nandito
naman kayo. Yeah, in fairness, kung mag-podcast ta, kung siya, no holds barred sa judge siya. Which is kanang something, kanang ma-amaze ko ba sa iya. Mo Oh, hold so back. jud siya sa Uy, na-break ka si Kev. Magali. Like, Musugi jud siya sa kanang kung sa iyang kanang thoughts, ana Yeah. ba? Na-express jud Hindi siya. siya mo hold back. Yes. Yung anong Karina man, naka-bounce na gid ko. Ako, Karina, yun no, kaya unsa pa, ang mga viewers, usually friends man yun nila ko, no, pero ang mga friends si Karina, kainag yun mong Karina, unsa ni siya Kamaldita, kisog. oh. Kamaldita, so kung dili babli-babli sa pundok in the pan, Ay, nangawa niya. nangaway na ni. Wa nag-post pero ni chat diretso. Nakain ko ano, naman tayo episode nga, ngawa siyang Chris. Wow, Jun. Yan, gisus kamera. Yeah. Wow, Jun na mapindi. Di kapugong mo. Di. Okay, next. Sa atong pundok ho is most likely ay or basin nani naka-reach ani. Sige, sa atong pundok ho is most likely ang first mahimong millionaire in dollars. In dollars. Wow, that's a good question. sige. Nako ito ba? In dollars yung millionaire. Nana ko ito bag. Ako sad. Nana ko ito bag. Sige. Larga na. Sige, nalo ko ito bag. Tidungat ka Sige, nila ta. in 3, 2, 1, go. Kevin. Sige, kasi mo? Charis. Kai. Si Charis kay Simple. si Charis kay kuan ra kay na siya humble, low-key, but Dagang savings. kuan kay na siya kanang conscious kay na siya sa og financial security. Like kanang kuan lang na siya pawala-wala lang, murag simple ra Simple ba kay lang. siya, di ba? You wouldn't know, but I'm also not saying nga daghan kay siya og kuan, but ang ako lang yung outlook lang when you talk about finances, expenses. mindset. Oh, like the fact nga, di ba, ni palit jud siya, like ni purchase jud siya og something na iyaha jud full cash ana ba nga important pala niya. And wala siya na pressure nga ay magkuha gyud ko ani kay like it's time kay dugay na siya here ana. I feel like I'm really proud of her kanang mag-look up ko niya ana nga outlook kay di pa tanan ha batan-on ingon ana og thoughts in terms of paghipos og kwarta. So feeling nako siya ang mga millionaire. First millionaire. Ako si Kevin kay Kevin mamawi ni siya. Kay with his backstory ba, di ba, at a very young age, mayo kay siya makupot og kwarta. So, I think given with the kuan lang yun, with the right resources And feel opportunities. and opportunities, feel dyan ako si Kev kay reachable ra na para niya. Love you, Kev. Ikaw mo Ano ako, si ano si Revy man? Sige, kung tigil ko nga, ay, new job din ito nga, may. Oh, dako naman siyang sweldo. Di ba, medyo may nalipon. Mo galing din na mag part-time. Okay, afford na sa one job. For the last question, sa atong pundok, who is most likely to become famous or celebrity? Ay, ito bag, syempre. So, you ready? Nalasig ito bag. 1, 1, 2, 3, go. Sex! Ay! Hello! Ni Grabe, sad mo. Ako'y Ako bang itong gi-apply kay sure jud ako yung tubag. Ay, charing lang. sana ma-famous jug ka kay maka-marry man ka og good money. Bani. So bayan na niya. Pera. Ako kay feeling na ko kay grabe na jud ang charisma. Ako sila More. ka ba ng word More. More man nila ako. I feel like charismatic yung ka, very hardworking. Sige pa. Ako kuan sa siya. You have the kuan aura of a Diba? celebrity. Charisma aura. Sige pa. More. X Factor. Also sad ka nang dagan kay ideas, Mega. So kana siya. I feel honored. Yeah, sad dagan kay kag Excel. Ipakita ko din sa Excel sa kanang nasa Excel ka nang usa siya oras sa moto. Grabe mo.
habit tracker to na. Grabe. As in. Ako si Chris, kay kabaw na mo, content creator. Yeah. I mean, Siguro naman si Chris. Yeah, I think Bagay. given naman good siya. So, mo nang ikaw mong nahuna-hunaan. Iwa ra ni ho. Ay, wow! Relax pa nino. Maliit na bagay. Ang kung charisma kay inato ra ni. Small things. Parang isa pa 300 viewers. Oh, para sa tinid viewers ay may na lang magrasyahan sila sa charisma. That's it. Wow! I love that. Ganahan ko ato. Na ba may other koan? Wala na. I think nindot to na close it sa Yeah. season ender. Daghan tag mga moral nga gipaubos. Uy, sorry sa to mga friends. Mo, di gituyo nga wala sila diri. Oh, kita-kita ra. Kita-kita ra kana ko giandam. Kaluoy ta. Na pwede na to sila i-put down. Actually. Oh, I love you friends. Yes. Love na nato We sila. love you guys. That was fun. Yes. And we're about to end our season. Wow! Wow! Asa sa time. So, before kita mo officially end sa itong season 1, na kay gusto pasalamatan or shout out or anything, message, I whatever, think whatever. final message lang. So, the day nga nag-record ta is Canada Day. Happy So, Canada Happy Day. Canada Day. Belated Happy Canada Day. Kay, ma-release na siya. Kuan pa man. Yes, Mga in 2 weeks 2 time. weeks time. Today, I just want to be kanang thankful, grateful for all of the friendships I was able to build here. Lagi with Karina, with Seg. Wow! I think the pet koan. Aza. Close to my heart, Amega, o kanang, I feel like, being far away from home, it's really difficult. Like, especially for me, mentally, I'm very close with my family, but because of both of you, of our pundok, like the outside pundok in the pod, not pundok in the pod, okay. Life seems so easy, like funny, lingaw kayo kuyog ta. So I think ganahan lang ko mo pasalamat sa ako ang friends away from home. So kana siya. So Period. period. Kana I think manaman akong shout out ako mga best friends. Ang important ang pag shout out sa mga tao nga naa dito. Yes. O kana, thank you sa tanang mga nikuyog nato from episode 1 up to this episode 12. Thank you kaayo sa support kanang kuan. Salamat kayo kanang ma-happy me kanang mo message mo nga uy lingaw kaayo inanas kanang it makes our day ana. So kanang our hearts are so full. Thank you so much guys. Yeah. Full tank. Oh, hopefully magkita-kita or magkuyog yapon ta sa next kuan season ana. Yeah. Ako is, of course, given, I want to thank my friends, ang akong mama, akong cousins, nga may watch sa atong podcast. Yes. But most importantly, of course, sa atong mga friends diri nga ni join sa atong pod. But of course, sa inyong duha. Akong mga Amega. Like, we started this podcast like just an idea of we just want to talk. Yes. Diba? Kay Nothing mga serious. tabian. And the same thing, just like what I said sa previous episode, is that I'm very happy that we don't really talk about the numbers here. This is really more of a passion, Yeah. bonding, Yeah. nga, bonding, a different na lang tayo mic o camera, but this is what we do on a regular basis. Not really Yes. regular, but every time we see each other, Yeah. mag-chika. Although, filtered lang din eh, kaya syempre naman tayo viewers, Yes. diba? If you Also- only know. Also kay happy man sa ta makashare ta ba Yeah, sa sa atong experiences. Yes. So, so I want to thank you both for doing this with me. Oh. Yeah, You're yeah. welcome. You're welcome. Wala Grabe, ma'am. Ito na ito, mag-thank you. Sa mukha. Bitaw. And like, I'm looking forward sa season 2 and unsa pa itong pwedeng buhaton to make this podcast more meaningful, Yes. fun, Yes. not only for us, but also for the viewers. and listeners. Yes. Yes. Wow. And also kanang kini thank you makana mo, thank you sa bini mo. yeah. Actually, to be honest, ang nagsugod jud ani kay si Secret jud na. So tanan iya, kumuha na mig director siya, writer. Ano Ano jud na jud siya na, joke. ah. Siya jud na, siya jud na. The Amo brain conceptualize, of the kanang, pod. oh, unsay content namo. Mm. Siya jud na. All sa mga questions. Yes. Pa-surprise. in- Pa-surprise ay mga question mo na siya ray bright. Nakaambag ng mga tubay. Ang kami kay ha. Ikaw mo sa podcast, daluyan. But also, you wanna say Yeah. something? And also say mo, thank you sa ta. Uy, ni close to my heart. Yes. Kaya of course,
sa ang place ilaha jud ni guys. Yes. Rental. Oh, Yes. Alright. Hapit na paliton. Yes! Kaya mamilyon na po. One job Pero lang. of course, oy ha, it's not just about me. Ato gid ni Yes. ikaw. Yes. Usually, ikaw ba mo palit sa food? Yes. Ang mga Ikaw ni palit sa mic. producer. Yes. Yes. Producer. Ang So, sound, like, everything. contribution Yeah. na niya. Ikaw mo doon sa final edits and everything. Oh. But also, atong pasalamatan ang imong husband. Kasi, Technical team nga Oh, usa. as in, siya ginumamino if bungo pa ba itong Yes. mic, diba? Yeah. Amo keep sa time, kinsira ba tagtabi, Lagi. namalapas sa Wala so, pas na. so thank you sa taga, Sus, may gali siya, may ka nakahinumdum. Ang asawa, Wag yun. Wag yun. Oh. Kalimtan ra. and also sa imong husband nga ulo ko. Yes! Yes! So it's a team yun. Yeah. Thank you, Kuya Tags. Thank you, Marky. Yes, thank you sa mga thank you. people behind the scene. yes, Nice. atong tanom. Yes, sabi ng tanuman. May survive ito. Ang sofa. Pila nakadagpong tawang ni Agi Ani. Ang sofa na loya na in town. Nalumping na. Sa season 2 na napapalitan pa ako. So, baliog lang ko naman gali ma-sponsor na mo studio. Palitan og kahoy ng sofa para mahugna. Bitaw, I'm very happy. Happy gid ko. And Yes. experience din nato. Nice. Yeah, thank nice. you. Congratulations everyone. So, di na kita magdugay kay para naapatay masturaan sa sunod nga season. Thank you again. Thank you so much for everyone who supported us. We will see you again. Akong pangandi ay kay si Revy. Karina. And again, I am Seg. And guys, thank you so much sa pag-uba na mo ani nga tapok. And we hope to see you again sa season 2 and sa sunod na mga pagpundok In the pod! Woohoo! Yeah! Thumbnail. Oh, thumbnail. Thumbnail. Picture thing ko. Picture. Mag-delete picture thing niya. Gitarang tuwa magkaipi Buhat nagsalida nga magkalami Okay ra ba sige malingaw Yeah, agad. Yeah. malingaw ra Okay ra ba sige malingaw Okay ra ba sige malingaw ra Okay ra ba sige malingaw na Importante ka nang malingaw ka Okay ra ba sige malingaw ra Okay ra ba sige malingaw na Importante ka nang malingaw ka Kapangutan akong sa ihalan Mga mata palang isunabyan Mga sakit at tora ng tambalan Ang mga igayon na itong patasan Kapangutan akong sa ihalan Mga mata palang isunabyan Mga sakit at